natay bor abunuhan ni dire paingon sa ilalom. Okay, abunuhan ni kini bunuhan, kini niya bunuhan ni. Oh, bunuhan niya paingon sa ilalom kay ilisdan og liner nga dako. Ilisdan ni siya liner nga masulod ang 72. Okay, magtrabaho sa ta. Like bees. like bees.
human na. Oh. Human na ha, human na oh. Dado na po nila nek basin shop kay ilisdag liner nga dako. Kanang dako nga dako yun. Oh, sige. Okay. Human na. Shout out sa kong amigo taga-Obiso. Okay. Salamat sa inyong suporta oh. Mga viewers, salamat sa inyong mga magsuporta na ko. Dili mo sa Tagalog pa di mo magsawa og tan-aw na ko ba. Okay, salamat. God bless.